Sobra gatos ka mga banay sa barangay sa Lake Sebu, South Cotabato ang gipabakwit kuman dunay nakitang mga tension cracks sa Dagkung Liki sa Yuta sa lugar. Anang report. Daw na himong ghost town ang sitio Tibab, Upper ug Lower Limnungo sa barangay Lamcade sa Lake Sebu sa South Cotabato. Humana pugos ang 120 ka mga banay nga biyaan ang lugar tungod sa nagkagrabing mga tension cracks. After 3 days, nagdesisyon kami as barangay official na ipa-evacuate na lang yung mga tao in connection sa LGU sang Lake Sebu sa ating mayor. Matud pa kung kaniadto 5 ngadto 10 ka pulgada ang tension crack. Karon 2 feet na ang gilusno sa yuta ug dunay uban nga anaa na sa 5 feet ang gilawmon. Ang water system sa lugar nadaot na usab. Sunday. So ngayon, so nung Sunday, mas ano? Oo, opo. Dito, hanggang dito pa lang. Kaya ng motor na ano, kahit na walang... Oo. So ngayon, pero ngayon mas nagbaba na. Sa pagbisita sa LGU, MGB ug DNR, ilang girekomenda ang forced evacuation ug relokasyon sa mga residente tungod sa kadelikado sa lugar. Yung partial recommendation nila kahapon na wala pa yung technical report nila is dapat mag-relocate ining 3 ka sitios, Upper Limnungo kag Lower, then lalo na Tibab. Ana-ana sa evacuation site ang mga residente, apan suliran nila karon mong adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Kaya na ang sitwasyon nila dito, pero ang problema na lang namin yung araw-araw na pagkain nila at saka yung shelter nila. Ako, si Real Suroche para sa Mindanao.